Temporaryong i-relocate sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova ang 66 ka mga pamilya nga nagpuyo sa likod nga bahin sa Mactan Expo, ang venue sa ASEAN Summit 2026. Atong sayran sa report ni Luan May Rondina. Sub-sub na karon ang gihimong pagpangandam sa National Organizing Committee ug sa Local Organizing Committee sa ASEAN Summit 2026, ilabi na sa venue diin ipahigayon ang tigom sa mga heads of state. May pipila na ka mga stage nga giset up ug gisugda na usab og montar ang daw sama sa mga billboard habig sa Mactan New Access Road. Apan luyo ni ining progresibong dapit sa dakbayan, nagpuyo usab ang 66 ka mga pamilya nga nagpasilong sa Lampara Urban Poor Group Association. Matod sa ilang presidente, Edgar Forosuelo, gibisita na sila sa kadagkuan sa kapulisan ug gipasabot sa ipatumang security measures. Gitanyaga na usab sila sa lokal nga kagamhanan nga temporaryo silang ipahimutang sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova gikan sa Abril 28 hangtod sa Mayo 10. Matod sa mga residente dinhi, nakasabot man sila sa katuyuan sa gobyerno sa pagpa-relocate kanila. Nang hinaot lang sila nga unta tumano niini ang gisaad kanila aron di usab maapektuhan ang ilang panginabuhian. Lang among concern sa amo ramang mga kanding, manok, pero kay naara may magbantay po diri ma'am, okay ra man. Naara may ilahang gi kuan nga mo. Magbantay sa area unya wala ray mga butang nga mga wagtang. Sulod sa 12 ka adlaw. Okay ra jud. Matod sa pangu sa CSWD Lapu-Lapu City, Sheila Bailoses, gawas nga libre ang pagpuyo sa pamilya sulod sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova, abagahon usab sa National Organizing Committee ang kaon sa 66 ka mga pamilya sulod sa 12 ka adlaw niining pag-estar nila sa resort. May libreng transportation usab alang sa mga apektadong residente nga nanrabaho. They were very happy kay at least summer. It happened in a summer. So sakto jud kaayong time family bonding nya. Walay klase mga bata, no, maka hatag sila nya a rare opportunity pod nga ang tibuok, no, sila mga silingan tibuok community magdungan og adto sa usa ka area. May arrangements usab nga himuon alang ni adtong adunay mga binuhing hayop. For those families nga duol kaay nila ang ilahang mga hayop na like the pet dogs, not the stray dogs, no, madala ra jud dito sa Alta. Naatoy second option nga niingon ang mga families which was granted by the national also nga naalay few leaders mahabilin. Nagulat lang tag final gyud nga kuan nato na few leaders mahabilin dito mo check from time to time or bilin gyud kay naay basin mga pipila nga pwede ibilin lang po dito like the goats. Ug samtang nag-estar sila sa resort, may pasiugdahan usab nga skills training, social inputs, talent development sessions ang CSWD Lapu-Lapu City Tourism Performing Arts ug DRRMO. Ug muhatag usab og nagkadiyang serbisyo ang mga ahensya sa gobyerno. Gawas sa Lampara Urban Poor Group Association, may duha pa ka mga Urban Poor Group Association nga nagpuyo usab sa Mactan New Access Road apan wa sila malakip sa gikinahanglang i-relocate kay medyo distansya man sila sa venue. Apan giawhag silang palimpyuhan ang ilang palibot ug limitahan ang paggawas-gawas sa ilang panimay sa pagpahigayon unya sa ASEAN Summit karong May 7 ug May 8. Dili lang gid kaayo pagawason ng mga tao. Kanang pila lang kabuok ang manggawas, ang mga bata isipti ra gyud sa kuan sa mga balay. Okay ra man sad ma'am kay wa man pod sila kuan. Okay ra man pod kay safety ra pod ang mga bata kay lisod pod baya mga bata magdagandagas krusada nya. Nga gagmay pa ba. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina. Balitang Bisda.